Nara ko'y pangutana, sir. Asa ba ang tinuod nga bautismo? Patungkol sa bautismo? Say, ang imong pangutana mahitungod sa bautismo. Kung asa ang Opo. tinuod nga bautismo, mo ba na imong pangutana? Oo, Okay. kay naman po sa aban nga Church God, nga sa aban nga fellowship, nga ang bautismo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu. Okay? Tapos, napoy-ban nga na ang kuha nga bautismo, na gamit sila dito sa ni Apostol Pedro, nga bautismoan sila sa ngalan sa Panginoon, sa Ginoo, si Kristo. Okay. Pag-asa ba yun ang panana Okay. na Okay, mutubag na ko niya. Wala tay mabasa sa Biblia nga ang Dios o si Jesus Christ nagsugo nga sa panahon sa pagbautismo ang gamiton usa ka ngalan. Nga mao nang gitawag og Jesus Christ or Lord Jesus or Lord Jesus Christ. Wala tay mabasa niya na igsoon nga nagisugo kana. Usara ang gisugo igsoon nga gamiton nga pangalan sa panahon sa bautismo wa nay lain kaning Mateo 28 bersikulo 19 ug 20. Mao ni ang nakasulat sa walaang kasulatan. Iyon siya dinhi. Og si Jesus miduol ug mingon kanila, kanako gikahatag ang tanan kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanan kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. So imo makita nga gisugo ang mga apostoles, lakaw mo. Okay? At tumusti mo kalibutan. Unya pagbautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Now kini nga sugo wala mawala og nagpadayon hantod rong panahona. Nganuman atong tagdon ang sunod nga bersikulo nagingon siya. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Unsa iyang gisugo? Panglakaw, pagbautismo. Oh? Ingon siya dinhi. O nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga gisugo nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. So hangtod sa katapusan sa kapanahunan, ang bautismo sa tulo ka ngalan, Amahan, Anak ug Espiritu, mo nay gamiton. Kay kung pananglitan og gitawag wa na ta nagamit, subot masabot, natapos na day ang kalibutan. Natapos na day ang kapanahunan. Ang gingon nini hangtod sa katapusan sa kapanahunan, kini nga sugo sa bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu nagpadayon. Busa ang Seventh-day Adventist sa ilang pagbautismo nagagamit sa tulo ka ngalan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Okay, padayon kanimo igsoon kung aduna kay follow up. ang katong ang kuan pastor kanang bautismo nila nga uban nga gamiton sa ngalan ni Kristo. Kanang imong gaignon nga gamiton nila sa ngalan Jesus Christ? Ang Oo, uban niya sa na pangalan igsoon ni nga Kristo gamit sila kanang gitawag nato sa Acts chapter 2 verse 37 ug 38 nga ang mga tao gisakitan samtang naminaw sa wali sa mga apostoles, gisakitan sila silang kugalingod ug ningon unsay angay namo nga pagabuhaton aron kami mo na siya sa mahitungod sa kaluwasan. Ningon ang mga apostoles nga pagbautis ko mo sa ngalan sa Ama, sa ngalan ni Hesukristo. Now kato igsoon dili kato actual nga bautismo. Kato igsoon usa kato siya kawali. Nga sa ilang pagwali igsoon naay pangutana para gyapon sa ato nagahisgot ko dinhi og pulong sa Dios, unya naay pangutana. Okay? Unya sa inyong pangutana, usahay mo tubag ako og mga butang nga naas balang kasulatan. So ang pagtubag ni Jesus Christ igsoon nga pagbautismo sa ngalan ni Jesus igsoon dili kato actual nga bautismo. Kada bagong word nga ngalan ni Jesus Christ mao bitang ingon na Biblia nga pangayo kamo sa bisan unsang ninyo pagapangayoon sa akong ngalan. So karon kay ang mga tao nga nasakitan silang kinabuhi, nangayo silang tabang ni Jesus Christ. Busa nag-ingon nangayo silang tabang sa mga apostoles, busa ang apostoles nag-ingon, oy, pagbautismo kamo sa ngalan ni Jesus Christ. Meaning to say, ang authority, ang power, gamiton diha kang Jesus Christ. Pero sa actual nga bautismo, ang gamiton ang tulo ka ngalan, Amahan, Anak, og sa gitawag nato og Espiritu. Actually, adunay mga 5 ka bersikulo nga gisgutan niya na igsoon, ikaunom ning gitawag natong buhat, 2:37. Pero dili na lang ako natagsaon, kay dili man nako na katungod ang pag-eksplikar ana. Sila may dapat mo eksplikar niya na. Kita igo lamang ta nagatubag sa mga pangutana, iyatong ipasabot sa inyong mga nalibgan. Okay, balik kanimo igsoon kung aduna pa kay pangutana. Salamat pastor sa
time nga gihatag. Kanang uban mo nga simbahan nga kay gabautismo man sila sa pangalan ni Jesus Christ. But pasabot dili din at tugma, dili angkop sa Bible na paggamit nila. Kung magigamit nila na bautismo. Lagi, sayang lang kaya kay nga naman, nagbautismo sila sa usa ka ngalan nga wala gisugo. Ang Seventh-day Adventist, dili masayang iyang bautismo, kaya iyang bautismo sa tulo ka ngalan, mo'y gisugo. Sa Mateo 28:19. Ang ila igsoon, ang ila ng mga preconceived ideas, ang ilang mga huna-huna ba, nga basig mauna ni. Tungod kay, ang uban manggod igsoon, nagtugtrina nga gitawag na tugwanis. Wala sila nagatuo nga naay amahan. Wala sila nagatuo nga naay anak. Ang ilang gituoan mao ni, ang amahan mauna na ang anak, ang anak mauna na ang Espiritu Santo. Nga ang amahan nagpadayag kaniadto sa Old Testament ingon nga amahan, pag abot dito sa 2,000 years ago, nagpadayag ingon nga Kristo. Pero mao ra ng amahan. Unya sa atong kapanahonan karon, nagpadayag ingon nga Espiritu Santo. Mao na ng amahan, mao na ng anak. Muna gitawag na tugwanis igsuon. So siyempre ang ilang bautismo usa ka ngalan kay kana si Jesus Christ mao na ang Holy Spirit, mao na usab na sa gitawag na tugamahan, busa ang ilang pagtulunan usa ka ngalan. Pero kay ato mang ma-prove diri. Mateo kapitulo 3, versikulo 13 ngadto 16, adunay gisgutan diha si Kristo gibautismuhan ni Juan Bautista. Unya sa pagbautismo, naabri ang langit ug ang tingog miingon, mauni ang akong pinangga nga anak, ako adunay kalipay nga anak kaniya. Ug mipatong ang Espiritu Santo nga nagpakita daw usa ka salampati. So una, ang gibautismuhan si Jesus Christ. Ikaduha, ang tingog nga dito sa langit nag-ingon, mauni akong pinangga nga anak. Ikatulo, ang Holy Spirit nga nipatong. Tulogid sila igsoon. Mao na nga naagid gyapon sa balaang kasulatan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, himo ang tinunan, pambautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Sila kay wa man sila nagatuon ini nga magpagtulon nga adunay tulo ka persona sa usa ka Dios, kay usa ra man gyud ang ilaha igsoon. Mao na nga sila pagtulon na Jesus Christ ra. Mao na nga nagkaproblema sila kay daghang pasahi dinhi sa balaang kasulatan nga si Jesus Christ ug Amahan managlahi nga persona. Kana lang paborito daan nga bersikulo, for God so loved the world, He gives His only begotten Son. For God so loved, kinsa man ang naglove? Ang Amahan. Kinsa man ang gipadala sa yuta? Si Jesus Christ. Di duha, naay nagpadala og naay gipadala. Kalahi bagyud kay paminahon igsoon nga ang nagpadala tuas langit og ang gipadala na sa yuta usara na siya. Pagkalain bagyud kay hunahuna igsoon. Okay? Balik diha nimo igsoon.